Do natoy usa ka istorya sa usa ka lalaki nga nag-apply og trabaho diha sa farm sa uma. O niadto siya sa iyahang gi-applyan o gihatag niya ang recommendation letter. Sa dihang gibasa sa owner, no? Sa agalon ang maong recommendation letter sa previous employer sa maong tao, iyang nabasahan nga the best qualification sa maong aplikante nakaingon didto, he sleeps in the storm. Matulog siya panahon sa kusog kayo ang unos, no? Kung kusog ang ulan, kung dunay bagyo, he sleeps in the storm. So ang tag-iya sa maong uma sa farm nagduha-duha kung iyang dawaton kay murag di man maayo, di man impressive o kanang recommendation in terms of qualification. Pero iyan na lang gidawat tungod kay nagkinahanglan man gyud siya og kanang tabang sa iyahang uma. Mao to nga milabay ang pila ka semana, usa ka gabi ni ana wa niya damha, mikalit lang og kusog kayo ang ulan, kusog kayo ang unos sa hangin, no? Murag dunay bagyo. Mao nga sa kakusog sa maong ulan ug hangin nga wa niya gidahom kay anang buntag nindot man kayo ang panahon. Akurat siya nga banimbangon gyud siya sa iyahang gikan sa iyahang hinanok nga pagkatulog ug giunan niya adto ang iyahang sulugoon, no? Naginusara nga sulugoon. So sa pagkakita niya, perte magyong hinanok og tulog, perte yung tuluga, nga bisan pagpukawon, no? Grabe gyud. Hagok. So nabalaka siya. So niadto na lang siya sa iyahang uma. Una giadto niya ang kamalig, no? Kanang barn man na, no? Ay murag balay man na siya. Murag bodega ba, no? Pag adto niya sa kamalig, kita niya didto nga kuan man day tanan, gisangat man di ay tanan ang mga na-harvest na, no? Gipamutos og tarpaulin, no? Mga plastic ang tanan nga mga unsa ni kanang ready na para kanang sinako nga mga abot sa ilang uma. Murag nahuwasan siya sa iyahang kakulba. Kunya dagan po siya dito sa gibutangan sa iyahang mga mananap, no? Mga hayop. Kay nabalaka siya nga kung pananglitan mudugay pagyud ning ulan unsa na lang kaani iyahang mga alaga nga mga hayop. Pag-adto niya dito nawala gyapon ang iyahang kabalaka tungod kay nakita niya ang mga hayop nga maayo man kaayo, no, dry, no, wala na basa, layo ra kaayo sa libo gani. Nya kompleto naagyoy pagkaon ang mga hayop. Ug katapusan niyang giadto ang iyahang kining mga butangan sa iyahang mga gamit, no, nga para sa uma. O dito niya nakita nga nakalak gyud ang mga kuan, nakalak ang mga pultahan niini, secured jud kaayo tanan. Ug nawala gyud completely ang iyahang kabalaka. Unya nakahinumdum siya sa iyahang bag-o lang nga gi-hire nga sulugoon. Ingon siya, kuya og qualification ning tawhana, no? He sleeps in the storm. Ug didto siya naka-realize kung unsa ang buot pasabot sa maong qualification. Matulog lang gyud ay siya taliwala sa unos, sa pangit nga panahon, sa bagyo, tungod kay nakaandam di ay ang tanan. Mga igsuon nindot unta kung naatay ingon ana nga sulugoon, no? Kini nga tong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo murag naghatag og kanang ingon tag qualification. No, unsa may mga qualification kung siya usa ka hiring officer sa usa ka kumpanya, kung siya usa ka kanang in charge sa human resource, no, sa usa ka opisina, iyahang o kung siya usa ka negosyante, murag naghatag siya qualification alang sa mga applicants. And number one among those qualifications nga iyahang ipangita, mao nga ang tao
kinahanglan o ang aplikante kinahanglan nga ready, no, at all times, no. Andam kanunay. Unindot kayo gunaw na ta bitaw, no, kung usa ko kaagalon nya do na tay usa ka piniyalan, no, nga ingon ana lang kaandam, kalami. Pwede ra gyud ta maglaag-laag ba, no? Ano man, because we are self-assured nga bisan pag wala ta di ta magtan-aw, di ay ang ato ang piniyalan, ang atong sinaligan nag-andam day kanunay bisan pag unsay mahitabo. So that is one thing. The Lord is asking of us to be ready at all times. The second qualification, doon na pa ikaduha nga qualification nga gihatag sa atong ebanghelyo karon, mao nga ang piniyalan, the steward, kinahanglan nga responsable siya sa pag-atiman nganha sa uban, no? One who is responsible for the care of others. Niingon siya, kinsa man di ay ang buotan nga sulugoon. Ingon siya, mao ning qualifications. Siya ang tugyanan sa iyang agalon sa pagdumala sa panimalay, household, kinahanglan howd siya sa iyang panimalay, no? Maayo gyud siya mo manage, no? Unya, ingon siya, gitagaan siya og responsibilidad sa paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat, meaning sa ilahang share, no? Sa kalanon sa husto nga panahon. Sa ato pa, in charge siya sa pag-distribute sa matag share, matag bahin sa mga ubang sulugoon sa panahon nga i-distribute ang maong bahin, no? So kini nagpakita nga ang nindot nga iyahang gipangita nga qualification is dili lang tao nga amdam kanunay nga walay gibuhat. Klaro kaayo nga to be ready at all times is to be active, no? Aktibo nga naghulat sa pag-abot sa agalon. O kini very specific. Unsa nga active nga paghulat? Ang pag-atiman, ang pahimong responsable diha sa pag-atiman sa uban. Kung sa ato pa, ang nindot, ang usa ka aplikante, ang usa ka sulugoon nga nakapasa sa iyahang qualification sa atong Ginoo, kadtong kanunay nga andam nga mag-alagad ngadto sa uban, no? Responsible, ever ready and responsible for the care of other people, no? Murabag walay puas nga paghigugma, walay puas nga pag-atiman ngadto sa uban. Nasayod ta nga kining ato ang pagpaabot nga walay puas sa pag-atiman sa uban na mismo sa atong kaugalingon nga kanang tagsa-tagsa ka mga kasinatian, no? Kita tanan nga gitugyanan og responsibilidad for the care of others, no? Ako, pari, gitugyanan og responsibilidad sa pag-atiman sa mga kalag sa tawo, no? To care for the souls. Kamo nga mga ginikanan, gitugyanan og responsibilidad sa pag-atiman sa inyong mga anak. Uban gani maingon di lang anak, father, apo pod. extended parenting, no? Ingon ana man gyud ang mga inahan. Nindot kayo pod usahay looy na pod kayo. Pero ang nindot kayo nga kuan nga kini ato ang unang-una nga pag-atiman ngadto sa uban is there is no let up. There is no such thing as vacation. Bitay panahon bitaw nga kanang pahuway. Kanunay gyud. Kanunay na. Mugani nang ako kanunay na akong gina-remind ang mga magtiayon, labi na nga kanang gikasal o kana pong uban nga moduol sa marital counseling tungod kay usahay do naman gyud magka problema man gyud, no? Then I remind them nga kung doon na kung maabot gyud ang panahon nga sobraan na gyud kayo mo ka engross sa inyong mga trabaho, sa inyong mga negosyo, ang peligro diha is makalimtan na ninyo pag-atiman sa need sa inyong partner, no? Sa inyong bana, no? O sa imong asawa. Kung mahitabo na gani na lisod na
dunay butang makalimtan, no? Labi na ang inyong panag-uban, ang inyong loving relationship. Muna isip mga magtiayon, dili gyud angay ninyong kalimtan nga doon na gyud mo'y time sa mga ginatawag nga romantic activities, no? Romantic unsa ni experiences. And that is one of the best ways nga mapakita ninyo to be responsible for the care of others, no? Very specific yun na sa gikinhanglan sa mga magtiayon. Ay kung wala na lagi na, wala na, inahinay na yun nagka-drift ang relationship. So kinahanglan usahay, mag-date yun, no? Di lang kayo usahay, at least once a month, no? Say maingon ng ba na mga sani, mga magtiayon, kagasto ba ana, Father, kada bulan yun mag-date, nga tigulang naman mi. Mas labaw pa yung gikinahanglan. It does not have to be costly. It does not have to be expensive. Ano, mag-date, ramo diya sa kanto, mga ramog ka ng maruyang saging, bitaw. Lang, saging, nga, masagyan ng saging tindok ba na? Ragod. Pero I always remind them, bahal lang saging, basta loving. Paringon ko nga, but continue the loving, improve the saging. So, ingon ana ba, no? That is the way na pagpakikita nato on how to care for others. Kung dapat kanunay na. That is the way, one of the many ways sa pagpakita sa magtiayon, kanunay nga na ingon tag ready, no? Andam sa atiman, pagpakita og atiman ngadto sa uban. Busa atong pangayon sa Dios ang maong gasa nining santos nga misa nga kita magkanunayon usab nga pagbantay ug andam kanunay ug nga tagaan kita sa kusog, no? The strength and the grace nga kanunay atiman kita ngadto sa uban labi na kadtong gipiyal o gihatag kanato nga atong atimanon. Amen.